Padayon tas atong pagtuon. Atong gitun-an niya mao ang the seven feast of the Lord. Atong gibiyaan atong niagi ang feast of the trumpet. Nga mao kana rest and worship sa ilahang pagsaulog diana tungod kay ang Dios nagahatag kanila sa kahigayunan nga din sila mopahulay og magasimba ngadto sa magbubuhat. Ang maong typical niya na sa maong sa kina-relation sa kinabuhi ni Jesus, mausab ka na, ang panahon na usab ka na sa pagpahulay sa mga katawhan sa dihang iya nang ipahuyog ang trumpeta sa manulunda. Pagasugoon niya ang mga manulunda sa maghuyog sa trumpeta. O dito sa unang Korinto 15, sa katapusang trompeta. Short lang ni nga recap. Mao na kina ang gitawag og kadaugan. Sa matag usa nga nag-alagad sa Dios, nga sa matag usa nga nagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. Ato na siyang makab-ot kung kita dili muhunong. Ang mulahotay hangtod sa katapusan maluwas. Mao kana ang dakong butang nga atong gipaabot. Gipaabot sa matag usa nga naglaom sa maong kaluwasan. Bisan pa katuban, wala na makapaabot tungod kay ang kinabuhi gikuha naman. Pero dili angay kabalakan. Kaya gingon ni Apostol Pablo, ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo, muna sila sa pagpamangon gikan sa lubnganan. Ug ang ilang napaghatagan sila lawas nga dili na madunot. Sama sa lawas ni Ginoong Hesus nga gikan sa ilalom sa yuta sa lubnganan, mibangon siya og miipon siya ngadto sa iyang mga tinunan. Mipuyo siya sulod sa 40 ka adlaw. Mayon ni ana ang lawas daw sab sa mga katawhan nga niluwas ni Ginoong Hesus. Ang ika-unom, Feast of Atonement. Unsa gani ang atonement? Matag tuig mag-offer na sila ngadto sa Dios og goat. Ang isa pagaulaod ug ang usa gamon nga scapegoat. National cleansing of Israel, Day of Atonement. Gitawag na siya og Yom Kippur in Hebrew, Day of Covering, because atone is to cover. It's one of the seven feasts of the Lord commanded in the Old Testament and Leviticus 23:26 to 32. O misulti ang Ginoo kang Moises nga nagaingon, apan sa ikapulo ka adlaw niining bulana nga ikapito, mao ang adlaw nga pagatabon sa sala. Ini mao ang balaan nga pagkatigom. Og sakiton ninyo ang inyong mga kalag, og maghalad kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang sa Ginoo. Og kamo dili managbuhat og bisan unsang buluhaton ining adlaw, kay kini mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Aron sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang kaninyo sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Kay bisan unsa nga kalaga nga dili magpasakit sa iyang kaugalingon ining adlaw, pagaputnon siya gikan sa iyang katawhan. Ug bisan unsa nga buluhaton ining adlaw, pagalaglagon ko kana gikan sa taliwala sa iyang katawhan. Kamo dili magbuhat ug bisan unsa nga buluhaton, kini may usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa tanan ninyo nga kaliwatan sa inyong tanan nga mga puloy-anan. Kini alang kaninyo mamao ang adlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay. Og managpasakit kamo sa inyong nga kalag sa hapon sa ikasiyam sa adlaw kaadlaw sa bulan. Gikan sa hapon hangtod sa hapon, magabantay kamo sa inyong adlaw nga igpapahulay. Ang pagsaulog sa Feast of Atonement, ana dia ang pagsakripisyo. Unsa ang pagsakripisyo? Magpuasa. Dili sila magkaon. Ang kustombre sa una sa mga Hudiyo, sa diyang magpuasa sila, magsulob sila sako og magsingo og abo. Mao na siya pamaagi or batasan sa magpuasa. Say na siya nga dunay sakripisyo nga iyang pagabuhaton. Kung inyong basahon ang libro sa Hunas, sa dihang giluwa na si Jonas isda dito sa Nineveh, iyang gilibot dito ang siyudad sa Nineveh ug i-announce siya.
nga pagalaglagon ang ilang syudad sa Dios. Ang hari dayon mihuka sa iyahang harianong bisti og nagsulob dayon siya sa sako. Og nagsingo siya sa abo og nagpuasa siya. Ano sa man naibot pasabutan na aron siya mapasiguli ngadto sa Dios. Naghatag siya og sakripisyo nga din ang iyang kagalingon iyang gipaubos diya sa atubangan sa Dios og naghatag siya pamaagi nga siya mapasiguli ngadto sa iyang nga Dios. Unsa man ang mahitabo sa panahon sa Feast of Atonement, gitawag ni siya National Cleansing of Israel. Dito sa Hebrewanon, ang labaw nga saserdote musulod na siya dito sa the most holy place of tabernacle. Diin magdala siya sa dugo sa iyang hinalad o iyang isablig ngadto ihalag niya dito sa Dios alang sa iyang kaugalingong sala ug magdala usab siya sa dugo sa halad sa mga tao aron iyang igahala dito. Leviticus 16:29 hangtod sa 34. Pagahuptan ninyo kini ingon nga balaod nga walay katapusan. Sa bulan nga ikapito, sa ikapulo kaadlaw sa bulan, pagasakiton ninyo ang inyong mga kalag. Ug walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo. Bisan ang mulupyo, bisan ang gumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo. Kay kining adlaw pagabuhaton ang pagtabon sa sala alang kaninyo. Aron sa paghinlo kaninyo, mamahinlo kamo gikan sa tanan ninyo nga mga sala sa atubangan sa Ginoo. Kini mayo sa kaadlaw nga igpapahulay sa balaan nga pahulay. Pagpahulay alang kaninyo o pagasakiton ninyo ang inyong mga kalag. Kini mayo usa ka balaod nga walay katapusan. Ug ang saserdote nga pagadihugan o nga pagapanalanginan aron mahimo nga saserdote nga ili sa iyang amahan, magahimo sa pagtabon sa sala. Ug magbisti siya sa mga bisti nga lino, bisan ang mga bisti nga balaan. Ug buhaton niya ang pagtabon sa sala sa balaang puluyanan ug magabuhat siya sa pagtabon sa sala alang sa balong-balong nga pagatiguman ug alang sa halaran ug magabuhat siya sa pagtabon sa sala alang sa mga saserdote ug alang sa tibuok nga katawhan sa katilingban. Ug kini pagahuptan ninyo nga balaod nga walay katapusan sa pagbuhat sa pagtabon sa sala alang sa mga anak sa Israel tungod sa tanan nila nga mga sala sa makausa sulod sa tuig. O gibuhat niya ingon sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Mao nay pagabuhaton nila sa diyang magsaulog sila sa Day of Atonement, Feast of Atonement. Unsa man ilang ihalad arita sa 16:20. 22. O sa tapos siya makabuhat sa pagtabon sa sala dito sa dapit nga balaan ug sa balong-balong nga pagatiguman ug sa halaran igahalad niya ang kanding nga buhi. ug igabutang ni Aaron ang duruha ka kamot niya sa ibabaw sa ulo sa kanding nga buhi ug igasugid niya sa ibabaw niini ang tanan nga kasalanan sa mga anak sa Israel ug ang tanan nila nga mga paglapas bisan pa ang tanan nila nga mga sala ug kini igabutang niya sa ibabaw sa ulo sa kanding ug igapadala kini ngadto sa kamingawan pinaagi sa kamot sa usa ka tawo nga tinudlo alang niini ug kadtong kanding magadala sa ibabaw niya sa ilang tanan nga kasalanan ngadto sa yuta nga awaaw o pagabuhian niya ang kanding ngadto sa kamingawan. Ang tanang sala gipapas-ad dito sa kanding. So gitawag na siyang scapegoat. Ang tanang mga isugitan ng mga sala na sa mga katawan dito sa katilingban. Og dadon sa saserdote ngadto sa laran og didto ang kanding. Og ang tanan iyang isugi dito ubad sa pagtapion sa ulo sa kanding. Og tapos niya na dunay pagatudloon nga tao nga magadala sa kanding ngadto sa kamingawan og iya nang buhian dito. Hebrewanon 9:7 ato kanong basahon. Apan ngadto sa ikaduhang tabernakulo ang labang saserdote mao lamang ang bugtong makasulod ug kini sa makausara og usa ka tuig nga magadala og dugo nga iyang ihalad alang sa iyang kaugalingon og mga sayop sa katawan. Ang labaw ra sa saserdote mo rin makasulod. Apan yadto sa kaduhang tabernakulo, ang labaw sa saserdote mo lamang ang bugtong makasulod. O kini sa makausara sa usa ka tuig, once a year.
Oh. Nga magadala sa dugo nga iyang ihalad alang sa iyang ICT. kaugalingon ngadto sa mga sayop sa katawhan. Kung maghisgot ang sayop, kanang sala nga dili muyo. Sayop man. O sa man ang sayop? Ayay, sayop ko. Na may daghang sa klase sala. Magpakasala ko, imo nang iplano. Nga imong pagabuhaton. So gitawag na siya willfully done. O mayon ka nga, nakasala ko, aksidente nimo nga nabuhat. Dunay giplano, dunay wala plano ha. Wala na sa ato ang self-defense. Kundili, ang Diyos mo atong mudipinsa. Ikadua, fasting and humbling. Ang kuhan, number 1 na to, national cleansing of Israel. Fasting and humbling. Ito sabot, puasa o pagpaubos. Wa na maapil na itong basa sa 23, 27, 29 yung tagasugod. Sa Leviticus. Apan sa ikapulo kaadlaw ni ining bulanas nga ikapito. Mao ang adlaw sa pagtabon sa sala. Kinin mamao ang bawalaan, pagkatigom og sakiton ninyo ang inyong mga kalag. Og maghalad kamo og halad nga hinimo pinaagi sa kalayo alang sa Ginoo. Sakiton. Matod pa ni Apostol Pablo, ang akong lawas, ginapanton ko adlaw-adlaw. Iyang ipaningkamutan nga, pag-abot sa bangga, dili siya mahukman nga, dili siya takos nga muapil sa bangga. So, doon na siya ay itawag og self-discipline. Sa ila po, ilang pagasakiton, but pasabot, ilang ipaubos ang ilang kagalingon o maghimo silang mga pamaagi nga ilang mapaubos yun uban sa pagsakripisyo. Ikatulo, focus on forgiveness and reconciliation. Mo gina siya. Kay atonement man. Ang atonement, mo man na ang imong pagpaubos niya to cover from the sin. Ang imong fokusan, forgiveness and reconciliation. Patamabot sa dito sa may tabo, kini kay wa pa man eh. Prophetical man ni siya. Sa pito ka mga pulis, ang up to present niya bata sa Feast of Pentecost. Wala pa mga Trumpet yan. Ito pa Oh. Kay ang prophetical niini, ang trumpet hangtod sa ikapito. Doon na tayo mga typical ani nga paghitabo sa malabot. The day, Yom Kippur in Hebrew, Day of Covering. Adlaw sa pagtabon. Kung sa'yo tabunan, tabon sa imong mga sala. O sa man ang may tabo sa maong kapistahan, mao ka na ang imong kagayunan nga ang imong kaugalingon mapasig-uli ngadto sa Dios. Unsa may relasyon sa umalabot o sa ilang pagsaulog sa maong kapistahan. Unsay connection? Relation to the end times. Prophetically, the Feast of Atonement looks forward to Israel's national repentance and reconciliation with God in the last days. Kining Feast of Atonement, niya na siya may tabo sa 7 years Great Tribulation. Balik na sa Roma 11:25-26. Basi, magpakamakinaadmanon kamo diha sa inyong kaugalingong panghuna-huna. Buot ko mga igsoon nga inyong masabtan ang tinaguan nga mao kini. Nga ang katiga ana sa usa ka bahin sa Israel hangtod sa panahon nga mahisulod na ang himpit gidaganon sa mga hintil. O ugunya pagaluwason ang tibok Israel ingon sa nahisulat, ang manluluwas moabot gikan sa Sion. Pagahinginlan niya ang pagkadili Diyos nun gikan kang Jacob. O ang tibok Israel iyang pagaluwason. Ano sa pa na may tabo? Human sa moabot ang insaktong gidaganon sa mga hintil. Sa may ilahanan nga niabot na ang insaktong gidaganon sa mga hintil. Mo na ang pagtingog sa trompeta. Sa diyang mga pagahoy po na sa manulunda ang trompeta, mo appear dito sa kapanganuran. Si Ginoong Hesus, uban siya mga manulunda. Ang tanan niya nangamatay ngadto kang Kristo, pagabanhawon nga may lawas, nga dili padulot. Og ang mga tao aktual nga nangalagad diya kang Kristo, nga kinabuhi, subay o sibo sa kabubuton sa isa ka pagpamilo, matud pa ni Apostol Pablo, usab nga kining lawas nga madunot, pag-alisdan kining lawas nga dili na madunot. Og musugat kita ngadto kaniya sa kapanganuran. Og matud pa,
magnilipayay ka mo. Yan ang panahon na. Amen. Kay- Lord. Ang imong kauban, si Ginoo sa tanang panahon. Diri sa ubos, mo na ni ang giingon dito nga pagaluwason ang iyang mga katawan. Pinagi sa unsa. Iha sa pagpaubos o pagsakit. Sacrifice and humbling man. Kasakitan man eh. Sa ilang pagkamagahi sa ilang kasing-kasing, hatagan nila og dunay lutahan nga magpaubos sila sa ilang kaugalingon og muila siya ni Ginoong Hesukristo. Og ipasig-uli niya ang Israel kaniya. Kanong sa ni mahitabo? Katong giingon dito kang Jeremias nga Jacob's trouble. Jeremiah 37. Pagkadako ni alang adlaw sa pagkaagi nga walay mausa kasama kaniya. Ngani may panahon sa kasamok ni ako pansiya maluwas gikan niya na. Alas, for that day is great, so that none is like it. Walay sama nga mong adlaw niya na. It is even the time of Jacob's trouble, but he shall be saved out of it. Bisan niya ng maong panahon na nga mao kana ang kasamok sa panimalay sa kaliwatan or kang Jacob. Si Jacob mo na siya sa Israel. Pagaluwason ko sila. Ari sa Zacarias 12:10. Basaha. O gigabubokos sa ibabaw sa balay ni David o sa mga pumuluyo sa Jerusalem ang espiritu sa grasya o sa mga pagpangamuyo o sila motutok kanako nga ilang gipalagbasan o sila magabalata tungod kaniya ingon sa usa nga magabalata tungod sa iyang anak nga lalaking bugtong o maganto sa kapait tungod kaniya ingon sa usa nga naganto sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Dunay pagsakit pagbalata. Diyan ang nga pamaagi si bisan kinsa nga muila ni Ginoong Hesus. Nga siya upaubos sa ilang kaugalingon, sila ang ipasiguli ngadto sa Dios. Ang ingon man din nga usa ka bahin sa Israel nagapabilin ang ilang katig-a. Pero karon daghana sa Israel nga mituon niya Ginoong Hesus. Dili man Hesus ang ilang tawag ni Ginoong Hesus sa ilang pinulungan. Yeshua. Jesus sa Latin. No. Jesus sa English. Ang maong connection sa maong kapistahan sa mga Hudyo ni-reflect na diri sa gitawag og Great Tribulation. This correspond to the nation's final cleansing, like the Day of Atonement, separation of the righteous and the wicked. Kaya na, may righteous o wicked yapon na. Just as Israel was judged and cleansed on Yom Kippur during the time of Day of Atonement. God will judge the nations. Ang Diyos hukom niya na sa mga kanasuran. O Caritas Mateo 25:41-46. Pagahukman ang kanasuran o ginikabot na sa anak sa tao diha sa iyang himayat ug sa tanang mga manulunda uban kaniya. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa ka ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding ug ang mga karnero iyang pinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala ug ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo umari kamo o mga dinaig sa akong amahan panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan kay gigutom ako ug inyo ako nga gipakaon giuhaw ako ug inyo ako nga gipainom nadumuluong ako ug gihinangot ninyo ang pagpasaka kanako hubo ako ug inyo ako nga gibistihan nagmasakiton ako ug inyo ako nga giduaw nabilanggo ako ug miadto kamo kanako ug kaniya motubag ang mga matarong nga manag-ingon Ginoo kanusa ba kami makakita kanimo nga gigutom ug amo ikaw gipakaon o giuhaw ug amo ikaw gipainom o kanusa ba kami makakita kanimo nga nadumuluong ug amo ikaw gipasaka o hubo ug amo ikaw gibistihan o kanusa ba kami makakita kanimo nga nagmasakiton o nabilanggo ug amo ikaw giduaw o kanila motubag ang hari nga magaingon sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga maingon nga gibuhat ninyong kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay niining akong mga igsuon
gibuhat usab ninyo kini kanako. Mo nay usa ka panagingnan. Wala nato nagisulod sa atong hunahuna. O wala na marehistro sa hunahuna sa usa ka tawo nga ang pagtabang sa mga dumuluong, ang paghatag, kanang gitawag og hospitality ba? Usa ka na kabutang nga gi-assume ni Ginoong Hesus diha siyang kagalingon. Ubo ako, inyo akong gibistihan, nang masakiton ako, inyo akong gitambalan, nabilanggo ako, inyo akong miadto kamo kanako. O gigutom ako, inyo akong gipakaon, giuhaw ako, inyo akong gipainom. Nya matud pa ni Ginoong Hesus, si bisan kinsa kadto magkapainom usa ka baso nga tubig, dili na siya kawan-an sa balos. Matud pa si Branon, batasanan ninyo ang pag-abi-abi sa mga dumuluong. Kay bason ra nga ang inyong pagbuhat nakabi-abi kamo manulunda. Nagapangutan na ang iyang mga tinunan, kano sabi mo kita ni mo nga naghubo ka, gigutom ka, giuhaw ka, nagmasakiton ka. O, batol pa, kanila mitubag ang hari, maingon sa pagkatinood, magaingon ako kanyo, nga maingon nga gibuhat ninyo kining ngadto sa usa ka mga malabing gagmay, niining akong mga igsoon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Usa na siya kabutang nga angay nato irehistro sa atong hunahunag sa kasing-kasing. Amen. Ang pagka-hospitable, dili man ka makaingon nga so kanabi tao nga kinaiya sa tao nga gitawag og mata pobre. Og ari na sa Biblia, mapahitas ong mata. Ang gitawag og mata pobre. Sa proverbio, ito kabutang. Ito na lang subject sa una. Unya, ang hari magaingon kanila, diya sa iyang wala. Pahawa gikan ka kamong mga tinunglo. Ngadto sa kalayong walay pagkatapos. Nga gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Ang gitaganaan na ginunta sa impyerno, ang yawa raw, ang iyang mga manulunda. Anong naapil man ang walay labot? Misunod man sila sa buhat sa pagkadautan. Kaya ako gigutom o wala ninyo ako pakana. Ako giuhaw ug wala ako ninyo paimna. Ako nadumuluong ug wala ako ninyo pasaka. Ako hubo ug wala ako ninyo bisti. Ako masakiton ug binilanggo ug wala ako ninyo duawa. Ug butubag usab sila nga nag-ingon, Ginoo, kano sa ba kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o nadumuluong o hubo o masakiton binilanggo o nga wala ikaw na mo alagari. O kanila mitupag siya nga nag-ingon, sa pagkatinood magaingon ako kaninyo, nga maingon nga wala ninyo kinibuhatan ngadto sa usa sa mga labing gagmay nini, wala usab ninyo kinibuhata kanako. O sila na mamahawa, paingon niya sa silot, nga dayon apan ang mga matarong ngadto sa kinabuhing dayon. Maunay usa nga sanglitan, separation from the righteous and the wicked. Diha sa maong Day of Atonement, preparation na siya sa Messianic Kingdom. Muna na siya ang gitawag og Millennial Kingdom. Preparasyon na siya tungod kay iya nang gialig-ig ang mga tao na sa pagpasiparit sa mga matarong gikan sa dautan. Ang gingon dito, tibuok man ang pagaluson ko ang Israel. Dili tanan nga Israelites, mga Hudiyo. Pero tanan nga Hudiyo, Israelites. Daghan mang Pinoy nga Israelites. Israel citizen. By blood, dili yun. Kadtong pinaagi sa dugo, mo gito sila. The Day of the Atonement comes just before the feast of last. Ang katapusan nga pista nga pagasaulogon, Feast of Tabernacle. O sa manaang bito, gikan sa Passover, sunod ang Unleavened, sunod ang First Fruits, sunod ang Feast of Pentecost, Trumpet, Atonement, dayon, Tabernacle. Gikan sa kamatay, dito iyang gi-offer ang walay sala, og siya ang unang bunga, og dayon iyang gi-establisar
ang iyang iglesia. Og sa na-establish na ang iyang iglesia, moabot ang tapos, sumuabot ang insaktong kinaganon sa mga hentil kay diha man nagsugod ang grasya. Mutingog dayon ang trumpeta pagakuhaon ang tanan nga iyang mga katawhan. Nga mao ang gitawag og church. Gikan sa pag-Passover, namatay siya diha sa Passover. Kaya mo man kamatayon. Sulod sa 24 ka adlaw, wala siya sala ni anak. Siya man ang blameless nga lamb. Mo ni siya ang blameless, unleavened. First fruit siya. Siya ang unang bunga sa tanang nangamatay. Kaya siya man ang unang nabanhaw. Dito sa 2 Timoteo 2:15, rightly divided. Takdo sa mga panahon nga umalabot og sa nangagi. Gikan sa Ehipto. Nagsugod man ni sa Ehipto. Ang katapusang hampak man ni. Ang tanang panganay, mga matay, kung ang panimalay wala magbutang sa dugo sa nating karnero nga wala igasaway. Patay tanang panganay. Mao ni ang ipasaulog sa Dios sa pag-commemorate sa maong panghitabo nga giunsa sila pagluwas sa Dios gikan sa pagka-ulipon. O sa atong kapanahonan, giunsa po na sa pagpahinumdum sa Dios kung giunsa ka pagluwas sa Dios gikan sa atong pagka-ulipon sa sala. Gipatay ta. Diya sa bautismo, o sa gibong ingon sa Roma, gilubong ka uban kang Kristo. Sa Kolosas, mao gyapon, mo na siya ang pamaagi. Sa dihang ikaw gilubong, ang tanan nimong sala nawala. Nahimo kang gitawag og unleavened. Tungod sa kamatayon ni Kristo, tungod sa iyang dugo, o sa dihang nahuas ka, nahimo ka ng bag-ong binuhat. O sa pagkabag-o ni mong binuhat, kay naapil na ka sa lawas ni Kristo, gipuno ka sa iyang balang espiritu. Dihang napuno ka sa balang espiritu, ang atong ginaganon, kung moabot ang insaktong ginaganon, katunggon na sa Dios ang iyang kompeta o iyang pagatuhaon ang tanan niyang iya. Mao na nga paghukman sa Dios ang tanang kanasuran o tapos niya na moabot ang 7 years Great Tribulation o iyang ipasiguli ang iyang mga katawha. Jacob's trouble. Anong Jacob's trouble? Tungod kay kasakitan. Ay pa ba-realize sa mga tao nga ang Dios, ang si Jesus nga ilang manluluwas nga wala nila dawata, tinuod di ay nga mao ang Mesiyas nga ilang gipaabot. That's why mo paubos sila galingon og muhimo sila mga butang nga magapamatuod nga sila mituog ang Hesus og sila paggalwason. Tapos niya na mo follow dayon ang millennial kingdom. Ano sa man matapos? Adto na matapos sa Armageddon War. Ma-end ang grace dispensation. Dili man ka makahimong dispensation in 7 years. Period lang na siya. Tribulation period. Yung dispensation of tribulation dili. Apil siya sa grace. Okay na pa may kaluwasan. Kay ang grasya, gitawag na siya grasya, kay dunay kaluwasan nga gi-offer pa ni ana. Gikan sa pagka-establish sa church hantod sa pagtapos sa Armageddon War, duna pa'y pagaluwason ang Diyos ni ana. Kinsa man, unang-una ang mga Hudiyo o ikaduha, pinadayan. 7-9 Ang dakong panon. nga nagsulob og maputi. Sa English, dili na siya walay nagsulob og maputi. Great multitude of Gentiles. Dakong panon sa mga hintil nga nagsulob og maputi. Sa man na nahitabo? Atong basahon. Paingon sa 14. Tapos nini tanaw ako ug ania karon di ay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap. Gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan, ug katawhan ug pinulungan nga sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulob og maputi ug tag-as nga mga bisti ug na nagdalag mga palwa sa palmera diha sa ilang mga kamot ug na nagsinggit sa makusog nga tingog nga nagingon, ang kaluwasan gikan sa atong Dios nga nagalingkod sa trono ug gikan sa kordero. Ug ang tanang mga manulunda na nagtindog nga na nag-alirong sa trono ug sa mga ansyano ug sa upat
ka mga buhing binuhat. Ug unya mihapa sila sa atubangan sa trono ug ang Dios ilang gisimba. Nga na nag-ingon, Amen. Ang pagdalayg ug ang paghimaya ay ug ang himaya ug ang kaalam ug ang pagpasalamat ug ang kadungganan ug ang pagbulutan ug ang kagahom ipahinungod ngadto sa among Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ug gisultihan ako sa usa sa mga ansyano nga nag-ingon, kinsa man kini sila nga nagsulog og mga bisting maputi og tag-as ug diin man sila gikan. Ug ako mitubag kaniya, Senyor, nasayod ikaw. Ug siya mingon kanako, mao kini sila ang nanagpakalabang sa dagkong kasakitan. Ug ang ilang mga tag-as nga bisti gilabhan nila ug gipaputi diha sa dugo sa kordero. Sa lain yung version, sa ASB, a great multitude from every nation. Ang dakong panon sa mga katawhan sa nagkalain-laing nasod, sa tanang nasod. Outside Israel is Gentile. Basta outside ka Israel, by blood. Ang trumpet, mo na siya ang harvest. Ang dinhi, mo na siya gleaning. Kahit si Ginoong Hesus, mo man ang first fruit. Mayon din sila. Wala na kay naabot na insaktong ginaganon sa mga hentil. Sa church era. Niabot na insaktong ginaganon sa mga hentil. That's why gitunog na ang trumpeta. Gikuha sa Dios ang iya. O ang naibilin, mag-anto sila sa kasakitan nga wala pasukad, may tabo. Sukad sa pagbuhat sa kalibutan. Sukad. Wala pa may tabo na history. Ang giingon ni Giniso sa 24, sa Mateo, suma sa giingon ni propeta nga si Daniel. Unsa man day ang giingon ni sa propeta nga si Daniel? Mateo 24, 15. Sungod nini, nagkakita ninyo sa giisgutan sa propeta nga si Daniel, sa iyang giisgutang malaglagon nga pasipala, nga magatindog sulod sa dapit, nga balaan, pasabta nini ang magabasa. Ala. Pasabto ni ini ang nagabasa. Karon, og nagabasa ka din, kinsa may mo pasabot mo? 11:31, 12:11 sa Daniel. Ang giingon ana, ang mga tao magtubo ang kaalam o kaybalo sa mga tao. Maglakaw nga ni ngadto. Daniel 9:27. Ug siya magapamutuod sa ligon nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalanon ug ibabaw sa pako sa mga dulumtanan moani ang magalumpag. Ug bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligot-got igabubo sa ibabaw sa linumpag. Kana siya, dako na siya nga subject. Doon ay gitawag ana nga term nga kanang Israel's Special Treaty. Kanang Special Treaty, agreement between Israel and the Antichrist. Mo na siya. Ano sana? Sa tunga-tunga sa simana. But pasabot, mid-tribulation na may tabo. Kay sipin na 11:31. Daniel Gapon. Ug ang sangkap nga kasundaluhan motindog sa iyang bahin o paghahugawan nila ang balaang kuloy-anan, bisan pa ang kuta. Kuhaon niya ang mapadayunon nga halad nga sinunog o pagabangunon nila ang dulumtanan nga makapahimong binyaan. Mo na yung nakaingon. Tungod na siya sa agreement between sa Israel o sa Antichrist. Ang mga katawan sa Dios ila joy pa sila. So actual na nga may tabo. Aritas 12:11. Ug gikan sa panahon nga ang dayon nga halad nga sinunog pagakuhaon ug ang dulumtanan nga nakahimog kamingawan mapahaluna may usa ka libo duruha ka gatos og kasiyaman kaadlaw. Mo na. 2.5 years. Pasabta ang mga basa sa naisgutan ni propeta nga si Daniel. Kay kana na ang maong gihisgutan ni propeta Daniel. Kasakita na. Ano sana matuman? Matapos sa diyang pagkalibutan na ang balaang syudad sa mga kasundaluhan. Ang Diyos mismo mo ay makig-away na. Gitawag na siyang Armageddon War. Pagkaunan sa Armageddon War, isit up dayon niya ang Millennial Kingdom. Nga mao ang replika niya na sa atong sa kapanahonan sa Paubista
Feast of Tabernacle. Anong Feast of Tabernacle man? Unsa man na ang Feast of Tabernacle? The Feast of Tabernacle, historical meaning, Old Testament. Israel live in temporary booths. O say booth. Once nga mag-commemorate na sila nga mao nga pista, ato na sila magama na sila mga kaulakaw. Gitawag na siyang sukot or to remember the wilderness journey when God dwelled with them in the tabernacle. Ilang gi-commemorate ang sa panahon nga dito na sila sa kamingawan. Nga maghimo sila mga tulda-tulda sa matag pamilya nila. So, mo po na siya ang iyang gipa-exercise sa mga katawan sa Israel. Parang gyapon na siya sa Levitico 23, 42, 43. Levitico 42, 43. Sa mga payag, magapuyo kamo sulod sa pito ka adlaw. Ang tanan nga nataw sa Israel magapuyo sa mga payag. Aron manghibalo ang inyong mga kaliwatan nga sa mga payag ipapuyo ko ang mga anak sa Israel sa pagkuha ko kanila gikan sa yuta sa Ehipto. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ug misulti si Moises sa mga anak sa Israel ang mga piyesta nga tinudlo sa Ginoo. Yeah? So maggama silang payag. Feast of Tabernacle na sila mga payag nga ilang pagkakanan. Isa man na tabo. Dito na sila sa kamingawan. It was the most joyful feast, also called the Feast of Ingathering. So, spiritual meaning, Christ fulfilled the meaning of tabernacle in part. At His birth, the Word became flesh and dwelt among us. Dito niya gipapuyo ang iyang matud pa dito sa Juan 1:14 og ang pulong nahimong tao nga gipuyo ipon kanamo. Sa panahon nga dito sila sa payag dito sa kamingawan, inubanan sila sa Dios, pinaagi sa iyang espiritu. The feast, He declared, if anyone thirst, let him come to me and drink. Prophetic meaning, end time, and Israel cleansing at atonement, tabernacles foreshadows the millennial reign of Christ. All nations will go up to Jerusalem to worship the King and keep the feast tabernacle. Mauna siya during sa Millennial Kingdom. Nga doon na yung special gatherings during sa Millennial Kingdom, doon na yung tanang nasod. Doon na yung mo represent mo ato dito sa Jerusalem sa ulog sa maong Feast of Tabernacle. Panahon sa Millennial Kingdom, nga ang pangidaron sa tao, dili na maubos sa 100. During sa Millennial Kingdom, kadtong mga tao nga gitawag og mortal. Musa na mga tao gyapon diya sa abot sa Millennial Kingdom. Kay ang tao niya na duha man ka klase, immortal ug mortal. Kinsa man to mga mortal? Kadto mga survivor. Man may tabo away survivor, naa man gyud survivor. Kadto sila magasanay nga wala na mamatay nga bata kundi ang pinakaubos nga edad usa gatos ang tao mamatay. Sa ato bugbo sa atong panahon. Unya pila ka generation, napulo ka generation ka 1,000 ban. So daghan ang tao. During niya nga time ang yawa pagagapuson o ihulog kadto sa bottomless pit. Pinanayag 24 to 6. Og dihay nakita ko nga mga trono o giinin na naglingkod ang mga gitugyanan sa pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga gipamugutan sa ulo tungod sa ilang pagpanghimatuod may tungod kang Hesus o tungod sa pulong sa Dios o nga wala mosimba sa mapintas nga mananap o sa iyang larawan o wala mudawat sa iyang marka diha sa ilang mga agtang o sa ilang mga kamot. Sila nangabuhi pag-usab o naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo katuig. O bahin sa uban pa sa mga nangamatay kini sila dili pa mabuhi pag-usab hangtod matapos una ang usa ka libo katuig
kini mao ang nahiunang Pagkabanhaw. pagkabanhaw. Bulahan ug balaan ang tawo nga makaambit sa Sa naunang. naunang pagkabanhaw sa mga taong ingon Ang ikaduhang. niini ang ikaduhang kamatayon Walay walay gahom sa pagbuot. Hinunua sila mahimong mga saserdote sa Dios ug ni Kristo. Ang uban kaniya magahari sa usa ka libo ka tuig. Nag-describe din siya sa maka-apel sa pagpuyo sa millennial kingdom. Imo na ipadayon dire, hanto na dito, nagabot sa city, nagkatapos o inikatapos sa usa ka libo ka tuig si Satanas pagabuhian. Tados, da gidakop ang dragon, ang karang serpente nga mao ang yawa o si Satanas. Og iyang gigapos siya, gitambog siya ngadto sa bungaw o sa iyang o iyang gitabunan kini sa gigitimbrihan kini ibabaw niya. Og aron dili siya makapay sa laag sa kanasuran hangtod matapos ang usa ka libo ka tuig. Tapos niya na siya kinahanglan buhian sa makadiyot. Sa makadiyot ra aron iya na pong linglahon ang mga tao. Ang mga tao nga nagpuyo niya na iya na pong tintalon linglahon. Mo na gitawag og Satan's last revolt. Unya pagalamyon siya sa kalayo sa Dios. Mo na gitawag na pod og Gog and Magog. Armageddon ang una. Gog and Magog. O patabuabot dito sa katong gitawag na to og White Throne Judgment. Recap, trumpets. Gathering and announcement of the king caught up sakyaw. Atonement. Israel's repentance and cleansing at Christ's return. Maghinulsol sila, maghinlo sila sa ilang kagalingon, mubalik sila ngadto kag Kristo. Tabernacle, the joy of God's dwelling with His people, millennial kingdom. Mao na ang pito ka mga kasaulugang pista nga gideclare sa Dios nga ipabuhat sa banay sa Israel. At so may purpose. History na siya nga dunay kalabutan sa tanan gikan sa paghalad siyang lawas sa kamatay hangtod sa paghari sa millennial kingdom. Sa unang adlaw hangtod sa ikanom ka adlaw ang Dios namuhat diya sa creation. Sa ikapito ka adlaw ang Dios mipahunay. Gikan sa Passover hangtod sa atonement, mo na ang preparasyon, history, buhat, og ang imong preparar. Sa ikapito ka adlaw, puyo ta uban kang Kristo sa usa ka libo ka tuig sa linaw. Linawon. Ngano man, wala yawa kay gapos, gipriso, gisulod, gihulog gadto sa bungaw nga walay kinatuban. Very meaningful. Ang uban moingon nga muabot na ganyan saktong ginaganon sa mga hintil. Wala na'y kaluwasan. Dili, sayop ka. Juan 8:32, kung nasayod ka sa kamatuoran, ang kamatuoran maghahatag ka mo kagawasan. Hindi mo mga itago ang uban. Tinuod na ang mga Hudiyo na pagkaluwason. Pero, kay pag-abot sa pinadayag, doon ay qualification unsaon nga ang tao maluwas. Magapagimatuot siya, dili siya magpamarka sa marka sa mapintas sa mananap. Dili siya musimba sa larawan sa mapintas nga mananap. O magpapunggot siya. O ya, sayon? Dili na sayon. Kumana ko na siya harvest. Kaya nasalin-salin ako ng imo. Angay ni hatagan o dakong pagtagad sa ato ang pag-alagad. Ngayon ana ang mga paghitabo, dunay natuman, dunay ongoing, o dunay gipaabot. Sa 7 candlestick, ang tunga niya na si Ginoong Hesus. Ang Dios. Diya ang Espiritu Santo. Mao ka na ang Espiritu sa Dios, nga mao ang atong manlalaban. Nagkakuha na niya na, wala na. Mo pagdadayag-dadayon ang mapintas nga mananap. Ang gitawag og tao sa kasalanan. Anak sa kasalanan or anak sa kalaglagan. Son of perdition.